Ilog ang alas 12 sa oras o ilog po sa alas 6. Mo na sulod gawas nila. Mo na sulod gawas. Alas 12 sa untong ilog, dili masinggo nga alas 6. Dili ka kapatagan niya kay Alas 6 daw to sa hapon ba na aday. mag-ilog lagi ang alas 6. O na aday ka nagda sagbot daw ba nagwa day hangin na balitak balito. Kana. Wa man daw hunungi. Lagi ni ma ay tumba. Tumba siya? Tumba siya. Wa man daw yung may bagsik. Mo na to. Mga ta sunod ako siya. Ayun na. Kasi siya rin palilag malalas. Hindi yung nakasala daw sa mundo ng lamalay na sa nang butol-butol ako sa Inuuan magkasada, hindi alam sa kasara. Siya mo natamaan. Tama ba yung mga anak mo? Iyo, akong anak mo, nag-inuuan lang sa mundo ba ang kasada. Pero ka na mo yung na, wala kita. Kaya luparan. Okay, pagkukuhan na sa kanilang parang mga duwaan nila. Kasi yun. Ganina, sa nakakatungkuhan ko. Ganina na mo yawa-yawa sa inyo. Nagkala ko yung bandi nila yung mga kabot. Sila na ko ng pag-anak. Makalakaw man siya, paborita nung ilok. To tara. Sa una, malilip. Dagan na nagkulan na na. Ano na kakulan ka pinang. Pisting nga daw sa kuha. Mag-anak kasi o ulitan mo, wala ka magkanang. May to ang sila Bisaya. Ani mo gumaayo na doktor kasi inana mo na kuan. Hindi ay. Ano yung anak niyo? Nakina ko anak ko yato mo sa Ako ganay ko kuha nga ni tambalan ko tong sublang diwata o ito ma-video to. Wala pa ko ma-video. Diwata jud. Diwata. Isu kay lagi. Kana daw na Isu kay na. kana daw itong ba isu daw na. Sikahan kong mata may gigilo tagi na ko ano ko. Sakit. Sakit na sakit. Amo man ako ka magwawa. Madlok man si Inday o siya. Muna daw na ikatabi. Nasud na ako. Grabe naman makagay boss ay alam mo. Sakit laki. Sakit ko ana ko kabos. Ako sunsunan siya. Ano sa to? Ana naman ako. Niya kay init mo gud ana o init. Mapasok man sila. Libog. Grabe ko ana naman ako. Mapasok man sila. Lagi, lagi daw na ay. Nakita pa lang na dalan sa kuha mo. Sinayo ha, kaya kusog. Sakit na kita manghilot. Kung kabalo, magas manghilot. Ang suki na na ko ba? Ito kay kuan mo kung unod lang ang kaana lang oh. Ana Wala ko. mo dulot. Duda na ko ani. Ay, tumba siya. Mana ko gilo. Wala pa mo na tumba siya ni. Di mo galit ito mo. Sige ang mata. Gibangon ako. Sa padlit ko. Yung padlit mo ko sakit. Sabi ko, kasi paminom ko siya. Natulog ko sa gugay. Boss, katong wala pa, nagkaroon ba nga, nakamata ka, ano saan na, nagkaroon ka ni, bangon mo ka, kasi mo, atras ko na to. Natulog ko, bukil ko katulog. Kasi dugay, nagmatamang ka. Kung mga matulog. Pero nagkaroon, wala na niya. Eh, sapoy, nagkayang lawa ko. Ito naging luyawan niya. Bukat, magandang nasakay. Wala, eh, dato mo na matangko, madakal ako ng hospital. Ako ang nagdala. Madakal lang ka. Nagdala ko kuha sa Digos do. Yeah. Finding. Mo kay kuan mo. Nagawag na ko andun nga. Dili lang ako makondro. Kasi kadaghan din ang gulong matiman-an ko. Nya, wala ko video ato, wala picture, wala lang. Wala mo. Hilot lang ko. Karon mga sango na gyud ang mga ko lagi. Oh, sa silaw din ko on ha. Kita? Taas kayo ng 5 din no? 6 hours? 6 hours and 30 minutes. Taas oy. Ano de? Dito sa mga kaisar ka oras. Ang akong mulog kag Jis dire 18 hours. 6 pesos 18 hours. Nandito Taas ko. nga no? Taas tingani ko taas sama. Ang tama.